Patay ang usa ka lalaki human na banggaan og kotse diyang mitabok kini sa National Highway sa General Santos City. Aniyang detalye. Dead on the spot, kining lalaki human na banggaan og puti nga kotse sa National Highway sa Purok 4, Barangay Batomelong, General Santos City, banda 10:30 Lunes sa gabi. Nag-edad kini og 64 anyos ug residente sa Sitio Ulas, Alegria, Alabel, Sarangani. Gumikan sab sa impact. Halos matanggal sab ang tuo nga pultahan sa maong sakyanan. Hinuon wala misibat ang 32 anyos nga lalaking driver. Nakigalayon matud pa kini sa otoridad aron marespondihan ang insidente. Sumala sa Traffic Enforcement Unit sa General Santos City Police. Gikan Davao City ang maong sakyanan padulong Pulumulok South, Cotabato apan pagabot sa lugar nga gikahitabuan. Wala kuno niini nabantayan ang maong biktima nga mitabok. Nagkasabayan sila, yung pedestrian po is biglang tumawid and then siya po nandun sa daan po pa uwi sa kanila. Medyo madilim yung lugar at medyo kurbada po yung area as per investigation ng ating traffic responder. Hindi talaga niya daw napansin na may taong tumawid. Gikustodiya na sa kapulisan ang driver sa sakyanan nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting in homicide. Gisulayan sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan kini og pahayag apan nagdumili kini. Hinuon matud sa PNP nakatagdang makig-areglo sa abogado ang maong driver ug ang kabanay sa biktima kinsa ginakuhaan pa og pahayag. Kalabot sa insidente dunay pahimangno ang PNP. Sa ating mga drivers, lalo na yung sa madilim na area, dahan-dahan po tayo ng patakbo. Hindi natin alam na may mga tao rin na nagtatawid. So mas maganda, ililimit na lang natin yung ating patakbo ng ating mga sasakyan. At the same time sa mga pedestrian din, ang ina-advise natin palagi is gumamit tayo ng pedestrian lanes kung meron at saka may overpass, doon ang gamitin natin kung magtawid tayo ng daan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.